Action! Isa nakigbatok ang mga frontliner sa walay puas nga danagan nga mga virus sama sa COVID-19 ang kanunay kinimisa ka ang ihap sa aktibong kaso sa mao nga virus ilabi na sa luwigan sa Negros Oriental. Si Pulis Lieutenant Jose Edrol Hill si Franca ang hipe sa kaamlan ning atong probinsya sa luwigan sa Negros Oriental. Matod nga bisay ana kita sa hagit sa pandemya sa COVID-19 apan wala siya malimot sa papaygayon og monitor sa lungsod sa Amlan ilabi na sa naggamit og namaligya sa mga gidali nga droga. Dugang pa ni Pulis Lieutenant si Franca nga sa niaging simana aduna sila paragdigom sa usa ka barangay sa lungsod sa Amlan kauban ang alkalde nga si Mayor Manju Sisip lambingit aning gitawag og badak kon Anti-Drug Abuse Council kon badak ani ang pamahayag ni Pulis Lieutenant Simi Franca. Sa pagkakaroon, so with regards to the illegal drugs, ang atong mga operatiba sa Amlan Police Station nagkandak ini og case build up itong mga napoy mga surrenderies nato nga katong gipangtokhang nato nga naay ni balik naay ni hunong. So usa po ni sa atong gi-monitor karon og katong mga dili taga Amlan, dili taga lungsod sa Amlan nga mosulod diri sa atong lungsod then mamaligya mang dispose sa ilahang mga illegal nga drugas sa atong mga kaigsuonan diri sa Amlan. So usa po na sa atong gilantaw gipanlantawan para pod mahunong kining pagpayuhot sa illegal nga drugas diri sa atong lungsod diri sa Amlan. Okay sir, kini. Pagkato ang bagong hipe sa lungsod sa Amlan nga si Police Lieutenant Jose Edrohil Semefranga. O karon sa Action!